Lapu-Lapu City tunhay ra ang turnover ceremony sa Magtiayong Chan nga nagbaylo lang sa katungdanan. Si Luan Mirundina sa report. Sa flag racing ceremony ganihang buntag, parehong mitambong sila si kanhi Lapu-Lapu City Mayor Junard Áhong Chan nga karon maunay Lapu-Lapu City Lone District Representative ug ang iyang kapikas nga si Mayor Cindy King Chan nga kanhi Lapu-Lapu City Lone District Representative usab. Sa paglingkod karon ni Mayor Cindy, iyang gitataw nga way mahitabong dakong lahugay sa mga department heads ug wa usay daghang kausaban sa mga staff. Gipasalig usab ni Mayor Cindy nga ipadayon niya ang unsa may nasugdan nga mga serbisyo ni kanhi Mayor Áhong. He made it as smooth as possible ba na before ko malingkod, hanay na sa niya. But of course, I will be focusing also on the Lapu-Lapu City Hospital o ang City Health. So daghan pa kay tag room for improvement. Giangkon hinuon ni Mayor Cindy nga wa siya'y igong kahibaw isip Chief Executive sa Dakbayan kay unang higayon niya kining paglingkod isip Mayor. I'm still going to be learning pa, no? Ang akong sigong pangutukanag nabay seminar, nabay para sa bag-ong mayor, no? Pareha sa namo sa House of Representatives, naman yun may 3 days na seminar. Samtang gipasalig usab ni Congressman Junard Áhong Chan nga tiwason niya ang mga proyekto ni kanhi Congresswoman Cindy King Chan nga wa matiwas. Ilabi na ang mga flood control projects. Priority kayo na nato, labi na sa katong mga main thoroughfares like in Barangay Babag, in S. Osmeña Street. Samtang gipasigarbo usab ni Congressman Áhong nga adunay 5.2 billion pesos nga pondo ang panudlanan sa Dakbayan sa iyang pagbiya sa katungdanan. Gani matud ni Chan, di na kinahanglan pang mulon ang Dakbayan alang sa pagpabarug-unya sa bag-ong Lapu-Lapu City Hall building. Sayop di ay ang maong balita nga bangkaruta sa gibilin sa previous nga mayors o sa ako nilingkod nga nay kwartang nga gibilin diri sa tong opisina mas dako pa, nadubli pa ang kwarta. Samtang gibutyag usab ni Mayor Cindy nga di niya buot nga madali-dali ang planong pagpabarog sa bagong City Hall building hangtod makita niya ang tanang mga sugyot kung asa dapit ang mas tukma nga pabarugon ang bagong City Hall building nga di kinahanglang gubon ang kasamtangang City Hall. Sa naunang plano nga gisumiter sa mga engineers, pabarugon kini sa dapit di nagbarog ang sports complex. Butang nga wa usab mauyuni ni Mayor Cindy kay mas pabor siya sa bagong sugyot nga pabarugon kini atubangan sa karaang City Hall building. I wasn't really into that kuan na marag wa nagtakilid bitaw kay manindot gyud naa sa tunga, di ba? Kay marag nindot kay ang approach niya nagid sa center, sa road, ang marag nindot kay pagka kuan ni ba niya. But how do we do it without demolishing this old building? Uban ni Marlon Melgazo, Luan Mirundina, Balitang Bisdak.